karong hapon atong pahimuslan ng pulong sa Dios nga makahatag kanato og dako nga pribileyo alang maigsuon sa atong kinabuhi espirituhanon, spiritual life ug sa ato maigsuon nga kinabuhi samtang niya patas kalibutan. Sayod ta nga ang atong kinabuhi kung wala ang Dios, wala gitay mahimo, no? Doon na ba'y limitasyon ang ato maigsoong kaugalingon bisan kung daghang kag kwarta, daghang kag kahibalo, usahay kulang gihapon maigsoon. Doon ay mga butang nga di ginato maangkon gawas kung ang Dios maigsoon mo duyog umuban sa atong kinabuhi. Hinumdum ko karong bag-o pa lang nga doon ay doktor sa sa Facebook nga kanunay maigsuon natong mabasa siya nga magtambag og unsay mga insaktong tambal sa balatian, sa sakit, pero karon maigsoon nag-anto siya sa balatian niya, sa kanser niya, o labihang niwangan na niya, bisan pa sa kataas o kadako sa iyang kahibalo, mahitungod sa siyensya, sa medisina, pero ato nakita nga gihapon maigsuon kay makatabang sa iyang kahimtang. Por iso, kwartahan po siya, pero mao lagi, kung sa ato lang kaugalingon maigsuon, limitado kita. Doon natin maigsuon kakulangon nga ang atong pagsalig sa kinabuhi dinhi o sa eternidad na aragid sa Ginoo. Amen ba magsuon? Mao nang atong yung isalig niya o diha sa iyang mga pulong. Ito sa Biblia nga kung sa atong kinabuhi ato maigsuong ipahiluna ang ato maigsuong kinabuhi diha sa bato. Ingon sa Bible maigsuon, a wise man build his house upon the rock. Unya kanang batong gisgutan diha maigsuon mao si Kristo ug ang iyang balaang pulong. Unya kanang balay mao ang atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi atong ipahiluna kang Kristo ug sa iyang balaang pulong. O ingon sa Bible, bisan pa kung unsang matang maigsuon nga tinukod o pagtukod sa balay, mahiagong gayud o balod, mahiagong gayud maigsuon o mga baha, bagyo sa kinabuhi. Unya nagkanayon ang Biblia nga ang bugtong magpabiling magbarog nga balay kadto ra gyud balay nga na tanom og na establish maigsuon diha sa batong fondasyon nga bato nga mao si Kristo ug ang iyang balaang pulong. Mao na nga sa kinabuhi nato, bisan pagkwartahan ka, bisan pag maigsuon og bright ka, bisan pag unsay kahimtang nimo, damagan gyud kag bagyo, damagan gyud ka maigsuon og mga inon ta balod sa kinabuhi, pagsulay, kasakitan sa kinabuhi, wa gyud exempted ini maigsuon. Kitang tanan gyud mo sinati kita ini. O salamat na lamang kay kanato makristohanon karong hapon ni agi pulong sa atong kinabuhi maigsuon. Amen. Mao ni nakapabor nato kanang pulong sa Dios. Por iso bitaw di ginato maigsuon salikway kining dako kaayong gikinahanglan o paginahanglan nga ato maigsuong kuptan ang iyang balaang pulong, kuptan nato maigsuon ang presensya sa atong Ginoo sa atong kinabuhi. Hallelujah. Karong gabi maghiskot ko mahitungod maigsuon sa kamahinungdanon sa dihog sa Dios. Ang mga kamatuoran kung ngano nga gikinahanglan og mahinungdanon gayud ang anointing, ang dihog sa Dios sa atong kinabuhi. Praise the Lord. Kanang dihog, anointing sa Old Testament maigsuon na siya daan. Hangtod bag-ong tugon gi-introduce kini ni Jesus maigsuon sa panahon sa iyang ministry o gidasig kini maigsuon niya bisan pa sa mga apostoles sa panahon maigsuon sa adlaw sa Pentecostes. Kinahanglan nga kita maigsuon mapuno sa dihog sa Dios, sa anointing sa Dios. Hallelujah. Ingon ang Bible, be not drunk with wine but be filled with the Holy Ghost. Ayaw kamo pagpahubog sa bino, hinunoa, magpapuno kamo sa dihog sa Espiritu Santo. Mao ni ang giawhag sa Dios kanato sa iyang mga pulong na samtang niya patas kalibutan, hallelujah, unta mapuno gyud ta maigsoon kung ugaling do nang mahigayon nga murag makabsan na ta sa atong sukdanan maigsoon sa kinabuhi sa Espiritu sa Dios.
usahay mahubas ganing usahay maigsuon, ato yung pringuhaon nga unta doon na maigsuon refilling sa Holy Spirit sa sud sa ato makasing-kasing. Ingon sa Biblia maigsuon puna, papuna, be filled with the Holy Ghost. So doon ay kahigayunan maigsuon nga kita makabato na usab og pagpapuno sa Espiritu Santo balik sa atong mga kinabuhi. So ang atong pagtulunan karong gabi mahitungod sa kamatuoran kung nganong mahinungdanon kinahanglan maigsuon ang dihog sa Dios sa atong makinabuhi. Unsa magyud ka puno unsa gayud maigsuon ang kahimtang sa dihog sa Dios sa atong makinabuhi ingon nga magkristohanon. Sa Buhat Kapitulo 10, versikulo 38, nag-iingon din maigsuon sa Biblia, mahatungod kang Hesus nga Nazaret nun, kung giunsa ang pagdihog sa Dios kaniya, sa Espiritu Santo o sa gahom, nga milakaw sa pagbuhat og mga kaayuhan og nagaayo sa tanang magisakit sa yawa, kay ang Dios nag-uban kaniya. Alright, mao na ang gisulti maigsuon sa Acts chapter 10, verse 38, how God anointed Jesus of Nazareth. Alright. Sadbiani si Jesus maigsuon, ingon sa Bible, nag-anhi siya, ingon nga tao, nagsulob siya maigsuon, o kahimtang sa pagkatao. Alright. Aron maigsuon nga iyang motoy akong pasabot sa inyo, nganong ang Diyos nagpakatao, aron nga iyang mabati ang kahimtang sa tao. Aron iyang masinati ang kagulanan sa tao, aron iyang masabtan kung unsang imong nasinati sa kinabuhi. Kay kung Dios siya maigsuon nga dili magpakatao, nandili niya mabati kung unsa ang kahimtang sa tao maigsuon. Tingali maigsuon, dili gud niya masinati sama sa sinati niya maigsuon nga siya mibatig kagutom, mibatig kahiubos, mibatig kasakit, mibatig kaluya, daghang pagbati maigsuon sa Bible. Tawhanong pagbati nga gibati sa atong Ginoo. So si Jesus maigsuon, siya matuod nga tao. Flesh and blood, tao siya maigsuon. Apan sa iyang pagkatao maigsuon, nagkinahanglan siya og dihog sa Dios. Ingon sa kahimtang sa tao. Ingon sa Bible maigsuon, ang Dios nagdihog kang Jesus. So nagkinahanglan siya og dihog sa Dios. Ingon sa Bible maigsuon, how God anointed Jesus of Nazareth. Kini maigsuon na ay gidugang Nazareth, meaning naghisgot ni maigsuon diha sa iyang pagkatao. Si Jesus nga Nazaret nun, kay natao siya sa Nazaret. And so, ingon ang Bible, ang Diyos nagdihog ni Jesus nga tao maigsuon with the Holy Ghost. So doon na din maigsuon kalambigitan sa dihog o sa Espiritu Santo. So di gina magbulag, basta doon ay dihog, na ay Espiritu Santo. Kung na ang Espiritu Santo, naa ang dihog maigsoon. Mo nang mahinungdanon kaayo ni nga ato masabtan. Ingon ang Bible maigsoon, how God anointed Jesus of Nazareth with Holy Ghost and with power. So dinhi, doon ay dihog, doon ay Espiritu Santo, nya doon ay gahom. Hallelujah. Mao ni ang giingon sa Bible maigsoon. And then, human siya nadihugan. After maigsoon, sa iyang pagdihog, ingon sa Biblia, miadto siya, who went about doing good. So, wa maigsoon, makahimo siya, og mga butang maigsoon nga maayo, wa siya makahimo, og mga butang kahibulungan, mga butang maigsoon katingalahan, hangtod maigsoon, wa pa siya dihugi sa Espiritu Santo. So, walay record sa Bible maigsoon, nga dunay katingalahan, buhat ni Jesus, hangtod maigsuon nga ang dihog sa Espiritu Santo na anaa kaniya. So, ingon ang Bible din and healing, doon na maigsuon iyang gibuhat nga mga maayo, and not only doing good, but also healing all that were oppressed of the devil. Why? For God was with him. So, Jesus was anointed by God. And the same anointing of Jesus, may record sa Biblia, was also given to the church. Gihatag usab maigsoon sa simbahan. Pahat usab sa simbahan. Maigsoon ang dihog ni Jesus,
ang samang dihog ni Jesus maigsuon sa iyang ministry, earthly ministry, mausab nga dihog ang gibutang maigsuon sa Dios diha sa simbahan. Unsa gani ang simbahan? Lawas ni Kristo. Amen? So kung lawas ni Kristo ang simbahan, kung kunya ang simbahan mo ay magpadayon sa buhat ni Kristo dinhi sa kalibutan, nang gikinahanglan ang simbahan dihugan usab sama sa dihog ni Jesus samtang niya pa siya sa kalibutan. So ang simbahan nga walay dihog maigsuon, dili makahimo og mga maayong butang. Ang simbahan nga walay dihog sa Dios maigsuon, o dili lang kay dili siya makahimo maigsuon og mga maayong butang, kung dili siya makapadayag og makahibulungan milagroso mga butang maigsuon. Walay mga milagro, walay mga kaayuhan, wala maigsuon mga deliverance mahitabo diha maigsuon sa kinabuhi sa mga katawhan pinaagi sa simbahan, kay ang Dios maigsuon dili mag-uban sa simbahan nga walay dihog. Amen ba? So, dunay dako kayong importansya o dakong panginahanglan. Dili lang maigsuon nga individually, nga dunay dihog ang kada, siguro ang pastor, ang cell group leader, kung dili atog yung paninguhaon nga ang tibuok simbahan, ingon nga lawas ni Kristo, makaangkon sa dihog sa Dios. Kaya kung doon na dihog sa Dios maigsuon, ang Dios magapanglihok na diha sa simbahan. Ang Dios maigsuon magpadayag na og mga dagkong buhat nga maayo. Ang Dios magpadayag maigsuon og dagkong mga milagro, kahibulungan maigsuon nga buhat diha maigsuon sa mga katawhan o sa katilingban. Sa Lucas 4:18 ngadto sa 19, nag-ingon ang Biblia, the Spirit of the Lord, si Jesus ni nagsulti, the Spirit of the Lord is upon me. Alright, up on me, upon. Sa duha na maigsuon ka word upon, up on. Alright, kano sa ni nahitabo sa bautismo ni Jesus. Sa water baptism ni Jesus maigsuon ngadto sa River Jordan, kung na hinomdo mo maigsuon sa Bible, pag bautismo ni Juan Bautista kaniya, dihay tingog sa langit, o dihay tingog nga nag-ingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga. Alright, kaniya may kalipay ako. Ug unya maigsuon, nagpakita dayon ang langgam kalapati maigsuon nga may patong diha sa iyahang abaga. O kining langgam maigsuon symbolizes the Spirit of God. Amen. Nakita maigsuon ang Trinity, ang Triune God sa bautismo ni Jesus. Dunay tingog sa Amahan, naa maigsuon ang presensya sa anak na si Jesus dito sa tubig, sa Jordan, and then nakita maigsuon ang Espiritu Santo, hallelujah, in form of a dove, nga may kunsa maigsuon diha kaniya. And so, ingon din sa Biblia maigsuon, si Jesus nagdeklara, the Spirit of the Lord is now up on me. Alright. So, ang dihog, mao ni maigsuon ang pagpamatuon o paglig-on sa gisulti sa Biblia ganiha sa buhat nga ang dihog sa Dios. Hallelujah. Ang Dios nagdihog kang Jesus nga Nazareton. Sa diha nga nagsulti siya maigsuon sa Lucas, the Spirit of the Lord is now upon me, because He has anointed me. Okay, again, nanapod, kung dunay Espiritu Santo, unsa to, dunay dihog. Amen. Kung dunay dihog, dunay Espiritu Santo. So, ingon din ang Espiritu Santo, ania kanako, nganuman, tungod kay nabati niya maigsuon, because He has anointed me. Alright. To preach the good news, the gospel. Mauni maigsuon ang dihog. Gidihugan siya kay duna maigsuon misyon. Dunay gusto sa Dios nga buhaton niya. Dunay ipabuhat ang Dios maigsuon kang Jesus. Mauna nga siya gisangkapan sa dihog sa Espiritu Santo. Okay. So dunay mga simbahan nga usahay na sayop ang ilang maigsuong pagsabot, na sayop maigsuon ang ilang paghubad mahitungod sa dihog sa Espiritu Santo. Naguna-una sila maigsuon nga
sa ilang simbahan, kung kusog ka mag-ambak-ambak, doon na kay dihog sa Espiritu Santo. Doon ay mga simbahan sa praise, sa ato, may suong mga nakita nga masimbahan, sa panahon sa praise and worship, mangambak silang tuda may suon. Hilabihan gayon, magkadusingot silang ambak-ambak tungkol kay ilang gibati nga doon ay dihog sa Espiritu Santo. Pero dili na mao ang purpose, dili mauna ang tuyo nga nung doon ay dihog sa Espiritu Santo aron tag-as tang mangambak may suon sa panahon sa atong praise and worship. Dili na mao. Wa na gingon sa Biblia may suon nga ang dihog, ang Espiritu Santo gibutang may suon sa kinabuhi sa Kristohanon aron tag-as tang mangambak sa panahon sa atong pagsimba. Aron magkurog-kurog ta may suon sa panahon tingali sa atong simba. O unsa pa nga mga nakita nato may suon nga tingali makakatingalahan may suon nga kalihukan diha sa sulod sa simbahan. Dili may suon alang sa atong emotion, sa ato may suong mga lihok diha sa pagsimba. Paningon sa Biblia, ang dihog sa Dios may suon, He has anointed me to what? To preach the gospel. Amen. Mauna ang purpose sa dihog. Mauna ang katuyuan nganong dunay dihog. To preach the gospel. Kung wa kay dihog, di ka ka-preach sa gospel. Di ka ganahan muwali. Di ka ganahan maigsoon magpamatuod sa ibong pagtuo. Di ka ganahan maigsoon musulti mahitungod kang Kristo. Di ka ganahan maigsoon muagni og tao aron sila makaduol kang Hesus ug sa maayong balita. Kay ganun man, kay walay dihog ang imong kinabuhi. Pero kung dunay dihog ang imong kinabuhi maigsoon, then and then, kini nga panahon maigsoon, ang dihog mo ay magtukbod kanimo aron ikaw maigsoon makahimo sa pagpadayag kang Kristo ngadto sa uban. Amen. Amen ba magsoon? Si Peter and John, dugay na sila maigsoong disciple ni Jesus Christ. Kanunay sila nag-adto maigsoon, niadto gitawag nga sa to, atong matahom nga atong ilang atong dunay bakol maigsoon ilang giayo, portahang matahom. Alright. Kanunay sila maigsoon nga nagbalik-balik dito. Kapila na nila gibalik gani maigsoon katong bakol nga nangayo og libos. Nakaila na gayud kanila. Nasa diha nga hinlabay sila maigsoon, kining bakol nagsangpit sa ilang ngalan, Pedro, Juan, hatagi kog limos. Sa ato pa, kanunay na nila maigsoong nalabyan ning maong bakol, hangtod nga nailhan na sa bakol ang ilang pangalan, kining si Pedro ug si Juan maigsoon, siguro nakailan na po siya sa ngalan ni atong bakol, adlaw-adlaw tingali maigsoon sila dito, alang sa pag-ampo, pero wa pa sila makabaton og dihog maigsoon ni atong panahon na. Mao ni maigsoon nahitabo. Sa diha nga nahuman ang Pentecostes, sa adlaw sa Pentecostes, ingon sa Biblia, nadihugan sila sa Espiritu Santo. Amen. And you shall receive what? Power when the Holy Ghost is on you. You will receive anointing when the Holy Ghost is on you. Matoy ako gisulti ninyo nga dili gyud magbuwag ang Holy Spirit o ang anointing. Kung doon na kay Espiritu Santo, doon na gyud dihog kanimo. O kung doon ay dihog nimo maigsuon, ang tuyo sa dihog nga ikaw maigsuon, mumantala sa mayang balita. Tungod sa dihog maigsuon, ikaw magpadayag kang Kristo ngadto sa uban. Ikaw maigsuon magpakita og kahibulungang buhat sa Dios maigsuon pidaagi sa imong kinabuhi. Mo hinungdan maigsuon nga niining tugura human sa adlaw sa Pentecostes, himbalik na pud si Pedro maigsuon ug si Juan ngadto maigsuon sa portahang matahom aron maigsuon sa pag-ampo ug diining tungura maigsuon duna nay dihog ang ila maigsuon kasing-kasing. Duna nay nagdilaab maigsuon nga kainit sa ilang kasing-kasing alang maigsuon sa pagsibya ug sa pagsulti mahitungod kang Kristo. Mao nga sa nakita nila ang bakol maigsuon, giingnan nila ang bakol uban sa dihog sa Espiritu Santo, bakol tindog ka sa pangalan ni Jesus. Ug unya maigsuon ang bakol mitindog
siya nakalakaw, miambak-ambak siya, nakita maigsoon ang kahibulungang buhat, bunga sa dihog sa Espiritu Santo sa kinabuhi nining matinunan. Atong palakpakan daw ang Ginoo maigsoon. Praise God. So doon ay daghang bakol pa maigsoon, dili literal nga bakol. Pero doon ay mga bakol sa pagtuo, doon ay mga bakol maigsoon sa espirituhanong kahimtang sa atong palibot, sa atong trabahuan, sa atong misong silingan. Doon ay mga bakol maigsoon nga usahay dili lang nato makita sa karon. Ato silang nalabyan, siguro mga silingan natong palahubog, silingan natong sugarol, silingan nato maigsuon tingali nga wa gyoy pagtuo sa Dios bisyoso, kanunay maigsuon nga samok ang panimalay, ang pamilya. Tingali mo bati kag kaluoy maigsuon, pero dili lang igo nga duda kay kaluoy kanila, gikinahanglan nga ato sila maigsuon dalhon diha maigsuon sa grasya sa maayong balita. Pero dili ka makahimo niana, sultian ko ikaw, bisan unsa pa kadugay nimo sa Ginoo, bisan pa unsa kadugay nimo sa pagsimba, bisan pag unsa imong posisyon sa simbahan, dili ka makahimo niana hangtod dunay dihog sa Espiritu Santo sa imong kinabuhi. Mao na ang mahinungdanon maigsoon. Kung dunay na dihog, makita na nimo ang mga bakol, makita na nimo ang mga buta, makita na nimo bisan pa ang mga patay maigsoon, dunay imong makita sa diha maigsoon nga ang dihog sa Espiritu Santo maanaa kanimo. So mao ni ang giingon ni Jesus maigsoon, the Spirit of the Lord is now upon me because He has anointed me, hallelujah, to preach the gospel, the good news. Ang term din ibig gigamit is good news, maayong balita. Kinsa man maigsoon di gusto makadungog og maayong balita. Amen. Dunay duha ka balita, dunay bad news, dunay po'y good news. Kita di ta gusto maigsoon maminaw, na taong mo duol nato abi nimo usay imo pang pugan ayo sa unsa man na good news o bad news. kung bad news ayaw na lang. Hindi ko gusto maminaw bad news. Gusto ta maminaw good news. Amen. Hallelujah. So ang Biblia nagsulti maigsoon dinhi nga sa Jesus gidihugan aron maigsoon iyang iwali, iyang i-proclaim, iyang maigsoon i-herald, i-preach maigsoon ang good news. Hallelujah. The gospel to the poor. He has sent me to announce the release to the captives and recovery of sight to the blind, to send forth as delivered those who are oppressed, downtrodden, bruised, crushed, and broken down by calamity. Verse 19, to proclaim the accepted and acceptable year of the Lord, the day when salvation of the free favor of God profusely abound. All right. So, mao ni maigsuon ang gisulti sa Biblia, ang dihog mahinungdanon sa ato makinabuhi. Kung si Jesus maigsuon nagkinahanglan og dihog alang sa iyang ministeryo sa kalibutan, alang sa iyang maigsuong pagkinabuhi, ingon maigsuon nga nagdala maigsuon mahitungod sa Dios. Ang akong pangutana, dili ba ka mas mahinungdanon pud kanato nga magtinguha ta sa dihog sa Espiritu sa Dios? Amen ba? Dili ba dunay dako maigsuong panginahanglan sa atong espirituhanong kinabuhi nga kita maigsuon makabaton sa samang dihog? I tell you, dili maigsuon madiminis, dili maigsuon gamay kung itandi ang dihog ni Jesus kay sa atong dihog. May katong dihog ni Jesus, grabe gito ka powerful, grabe gito ka dako. Nya may ang atong dihog gamay ra kay di man ta parehas ni Jesus. Dili maigsuon ang dihog, ang dihog, ang anointing nga gidihog sa Dios kang Jesus mao gihapon nga dihog nga ihatag niya sa simbahan o kanimo niining kagabion. Kung kita maigsuon uhaw o gutom lamang gayon, kung kita nagtinguha lang maigsuon, abi ninyo nga sa Bible, kadtong tanan maigsuon nga giuhaw, kadtong tanan gigutom, iyang pagatagbahon maigsuon sa dihog. And so, first, it is God who anoints. Ang Diyos maugyo mo dihog maigsuon. Amen.
Dili si Pastor Largo mo mudihog. Dili maigsoon ang mga leader sa church mo mudihog. Usaray mo hatag sa dihog maigsoon. Walay lain ang Dios mao lamang gayud ang mudihog, ang muhatag sa dihog maigsoon. Doon ay mga fake anointings. Doon ay mga fake nga mga dihog. Ato maigsoon na hibalan nga doon ay karon na problema nga tao maigsoon, pastor, skibuloy, problema siya maigsoon. Sa dihog nga iya maigsoon tuuhan, fake nga dihog maigsoon. Iyang declare nga siya mauna ang appointed Son of God, nga siya mao tag-iya sa kalibutan, siya ang tag-iya sa universe, siya ang tag-iya sa tanang kalag maigsoon sa kalibutan, ang tanang tao sa kalibutan moagi kaniya. Daghan pag iyang claim maigsoon, pero mga fake claims maigsoon, nga karon tuan na siya sa prisuhan. Itaral na siya maigsoon karon sa Senado, sa Kongreso, o sa uban pa mga korte, dili lang sa Pilipinas, bisan pa sa laing nasod. So, mga fake maigsoon. Mo nang magbantay ta, ingon sa Biblia, dili tanang gospel iya sa Dios. Amen. Katapusan na ni mga adlaw maigsoon. On the last days, ingon sa Biblia, doon ay mo rise up, doon na maigsoon mo barog, o maingon ako si Kristo. Naa si Kristo dito, naa si Kristo diri. Ingon sa Biblia maigsoon, sa katapusan mga adlaw, daghan unya ang mag-angkon nga sila mao si Kristo, sila mao ang dinihugan, sila mao ang mudihog. Pero maigsoon ingon nga ayaw kamo og palimbong. Inangano maigsoon, bisan gani si Pablo nagsulti siya, bisan pa ako kung ako magwali kaninyo o sukwahi sa mensahe nga giwali sumala sa kasulatan, ipatunglo siya. Bisan pa manulunda, bisag anghel pa maigsoon, ang musulti kanato, supak sa gisulti sa Biblia. Ingon sa Biblia maigsoon, ipatunglo siya. Ako dimbaw kong balhibo. Ingon, kibuloy, I am the way, I am the truth, I am the life. Kaya naarabas sa Biblia na, si Kristo lang maoy angayang gayud mo claim ni Ana maigsoon nga verse, I am. Hallelujah. The way, the truth, and the life. So, tanan maigsoon nga himog fake anointing maigsoon are blasphemous. Nagpasipala sa Dios. Mga tao nga magpasipala maigsoon sa dihog sa Dios. So, paminaw mo, Dios lamang ang bugtong magdihog sa tao. Amen? Dios lang gayud. Mo na nga kumuduol ta maigsoon concerning sa anointing sa Dios, adto ta moduol sa Dios. Amen ba? Adto ta moduol kay Jesus. Praise the Lord. Dunay daghang mga pastors moduol sa mga pastor, mga membro, unya ilehan sa mga pastor, unya itulak, tumba diretso, unya paghuman, ato na, nadihogan na, kaya tumba na, lukapa na. Ayaw maigsoon, di dato na himuon dinhi nga ang tao mo hudihog maigsoon. It is God who anoints. Amen. Diyos lang ang magdihog. Kung dunay dihog maigsoon mudagat sa tao nga dili iya sa Dios, fake na dihog na. Fake na dihog. Gusto tag genuine maigsoon nga dihog sa Dios. Gusto tag genuine maigsoon nga kalihukan sa Dios. Hallelujah. Praise God. So kining record sa Bible, doon ay mga anak ni Sheba, mga anak sa pari, kunin mo sila maigsoon. Mga duol sila sa simbahan. Unya ilang gi-fake maigsoon ang anointing sa Dios. Nagwali-wali po sila. Unya, di lang sila nagwali-wali, nagpa-siatab sila nga sila maigsoon, mga reliyoso, sila maigsoon, mga tinunan ni Kristo, ni Jesus Christ, disciple sila. Unya, nagwali-wali sila, nagampu-ampu sila masakiton, nagampu-ampu sila giyawaan. Unya, kining mga anak ni Sheba maigsoon, sa diha nga nagampu sila giyawaan. Ingon sa Biblia, ang Yahwa maigsoon nakasabot nga ang ilang dihog fake, dili tinuod maigsoon. Ilarang gama-gama maigsoon nga anointing. Mao nga ingon sa Bible, gukod sila sa giyawaan,
gigisi ang ilang mga sangina, gipandagmalan sila maigsoon, nabunog sila, nagkadugo, nagdinaganay sila maigsoon kadto maanak ni Siba. Kaya nga naman, ang ilang gidala nga dihog maigsoon is fake. Fake nga dihog. Por iso, magbantay ta maigsoon. Hallelujah. Miingon ang giyawaan, ingon siya ang mga apostoles, si Apostol Pablo, nakaila ako, kang Jesus, nakaila ako. Ingon tong yawan, apan kamo, kinsa man kamo. Alright. Subot pasabot, maigsoon, dili dinihugan sa Dios. Dili pinadala sa Dios, maigsoon. Kaya wa makaila ang giyawaan, wa makaila ang yawa kanila, maigsoon. Walay authority gikan sa Dios, maigsoon. Kaya ang dihog dili iya sa Dios. Mao na nga makaluluoy o makauulaw ang ilang kahimtang maigsoon. Si Haring Saul ato nahibal-an maigsoon sa diha nga naa siya sa dako kay depression sa iyang kinabuhi. Niadtong panahon na dunay dakong suliran siya maigsoon sa nasod, dunay dakong suliran maigsoon diha sa palasyo, dunay dakong suliran maigsoon sa iyang kasing-kasing sa pagdumala sa nasod. Mo hinungdan maigsoon nga naa siya sa dakong kaluya. Naa siya maigsoon sa dako kaayo nga depression sa kinabuhi niya. Ug unya nining tungura maigsoon, iyang gipatawag si David. Si David maigsoon nga kadtong niadtong tungura batan-on pa siya, maayo siya maigsoon motukar o alpa. Og si David maigsoon midala sa iyang alpa sa tubangan ni Haring Saul, ug unya iyang gikantahan maigsoon si Haring Saul. Gikantahan niya maigsoon uban sa dihog sa Dios. Ug nahibaw mo mong unsa ditabo maigsoon, nahawas ang spirit of depression, ang spirito unta maigsoon nga si Saul pwede nang magtubok ni adtong panahona tungod maigsoon sa kabugat nga gidala niya sa iyang kinabuhi maigsoon. Usahay karong gabi ako isulti nato, doon na higayon sa atong kinabuhi nga bugat na gid kaayo. Amen. Bugat na gid. Dili na nato bandahan maigsoon, nagkinahanglan na tagpaghupay, nagkinahanglan ta maigsoon na dunay moaga ka nato maigsoon sa kabugat nga gidala sa atong kinabuhi. Apan wa ba mahibaw maigsoon nga ang dihog usa maigsoon og labing dako nga makahimo maigsoon sa paghawas ka nato gikan sa kabugat sa atong mga kinabuhi. Atong palakpakan daw ang atong Ginoo maigsoon. Hallelujah. And so kung mag-awit ta maigsoon, amo mga song leader dinhi, backup singers o kinsa ba, bisan sa ato maigsoon sa pag-awit nato, mag-awit ta uban sa dihog. Dili importante maigsoon nga maayo ang imong di kasintunaw. Dili importante maigsoon nga ikaw makahit og nota, pwede ka maigsoon tingali offbeat ka, pero ang importante maigsoon nga dunay dihog ang imong mga awit. Hallelujah. Praise the Lord. Dili lang may dihog ang awit, may dihog maigsoon ang tulunggon, ang alpa maigsoon nga gigamit ni David maigsoon. Dunay dihog, ang instrument maigsoon dunay dihog. Praise the Lord. Kung nadinisab sa atong mga instrumentalist, akong giauhag mo nga kung magtugtog mo sa inyong instrumento, butangig dihog. Hallelujah. Iampo sa Dios nga dihogan ang inyong mga instrumento aron kini makatabang purposely para nga magaan ang kabugat nga gibati sa mga katawhan sa Dios. Usahay mo anhi ang mga miyembro nato sa Domingo. Mo anhi sila Domingo subuntag abi ninyo nagpas-an na sila og dagkong kabugat gikan sa Lunes hangtod Sabado. Perti maigsoong loaded na sila. Loaded sa problema, loaded sa kagulanan, loaded na maigsoon sa daghang pangutanan sa kinabuhi. Nanganhin na sila maigsoon nga grabe kaayo ang ilang gipas-an sa kinabuhi. Pero kung dinhi maigsoon ang song leader, ang service leader, hallelujah, ang instrumentalist, ang pastor, ang wali maigsoon, o kada usa kanato,
kung dunay dihog maigsuon sa Dios, abi ninyo, mahawas ang tanang kabugat nga gidala sa ato mga katawhan. Ato palakpakan daw ang Ginoo. Importante ni maigsuon. Mao nang importante bitaw nga inyo yung hangyoon ang Dios. Ato hangyoon ang Dios matag simba nato Domingo, Miyerkules. Ginoo, hatagi mi sa imong dihog. Praise the Lord. Ato di nato isalig maigsoon ingon sa Biblia, di nato i-boast maigsoon. Some boast in chariots ingon sa Bible maigsoon. Mangandak ta tungod kay mga maayot ang laki manganta, eksperensyado ta maigsoon mo kanta, pwede ta magpakurog-kurog sa tingog, siguro magkuting-kuting sa gitara, hustler ka na maigsoon. Di man na mao maigsoon. Wala ni mag-agad maigsoon sa imong kamaayo, wala ni mag-agad sa imong kahaniti maigsoon sa pagdumala sa tulonggo ug sa ban bisan sa pagwali maigsoon. Kining tanan nag-agad sa dihog sa Dios. Mao gina, pag anihin nato mga Lord, unta Ginoo, ang imong dihog sa simbahan na agyod. Maingon na ikaw nagdihog kang Hesus, dihog gyud ang simbahan Ginoo. Aron nga pinaagi sa wali, pinaagi sa mga awit, mahawas Ginoo ang kabugat. Dunay ingon sa Bible, dunay deliverance nga moabot. Dunay kagawasan, dunay blessing. Hallelujah. Dunay forgiveness, uban pa maigso Ginoo nga mga dagkong manghitabo. Hallelujah. So sing with anointing. Amen. Sing with anointing. Ay lang pag-awit, may for the sake nga magpakita kag abilidad, magkanta ka maigsoon murag kag celebrity. Ayaw. Play with anointing. Play your instruments with anointing. Kung magtugtog ka, pagtugtog maigsoon, na dunay dihog, talk with anointing. Kung magwali maigsoon, kung musulti ka, kung bisan unsa imong buhaton, kung ikaw maigsoon dinhi, praise and worship leader o baka ikaw maigsoon service leader, pagsulti nga may dihog. Before ka magsaka dinhi, magampo ka sino, Lord, dihog ang akong dila. Na ang tanan akong isulti Ginoo, dunay dihog. Kay kung dunay dihog maigsoon ang atong isulti, moabot sa kasing-kasing ug sa espiritu sa tao. Amen. So mag-ampo ta maigsoon. Then secondly, mao ni ang kamatuoran maigsoon sa anointing. Ang dihog maigsoon atong inheritance, atong panulundon. Panulundon, unsa man ang panulundon maigsoon? Mao ni ato ng panulundon. Inheritance. Okay. Mark 7:27. And he said to her, first, let the children be fed, for it is not becoming or proper or right to take the children's bread and throw it to the dogs. All right. Ingon sa Bible, dili maayo nga ang tinapay ihatag sa mga ero. But pasabot maigsuon, ang tinapay para gid sa anak. Kung dunay mumho, adto na sa ero. Paminaw mo maigsuon, ang dihog presyosong butang sa Dios. Amen. Kanang dihog maigsuon, dako kaayo nga importanteng butang maigsuon sa Dios para sa kinabuhi sa mga Kristohanon. Dili na niya maigsuon usik-usikan ngadto sa ero. Dili na niya isabod ngadto maigsuon sa mga unbelievers. Dili niya maigsuon usik-usikan na ngadto sa mga backsliders, ngadto sa mga Kristohanong bugnaw o kasing-kasing, bugnaw sa pag-alagad. Di na niya usik-usikan. Dili maigsuon hatag sa Dios ang dihog sa mga Kristohanon nga walay gutom ug uhaw nga kasing-kasing alang niini. So igon ang Biblia, dili ni para sa ero, para ni sa anak. Amen. Ang dihog sa magtinapay sa kinabuhi nato maigsuon, mahinungdanon sa kinabuhi nato. Pero kung di wa kay interest, dili ni isabwag sa Dios maigsuon ngadto sa mga ero, iyang ihatag din ato mga anak nga nagtinguha sa tinapay sa dihog.
sa dihog sa Dios. Ang mumho para sa mga iro, apan ang dihog maigsuon alang sa mga anak. Amen. Ang dihog para sa mga anak. Kung anak ka sa Dios karon, kung ikaw nag-alagad sa Dios, kung buot ka sa Dios, maigsong gamiton para sa iyang kahimayaan, dihugan kaniya. Pero kung mura kang iro, maigsuon. Nga wa lang magpakabana, mahitungod maigsuon sa Dios o sa pag-alagad sa Dios, dili sa Dios usik-usikan ay ang dihog alang kanimo. Kay ang dihog alang lamang sa mga anak. Dihog sa kaayuhan sa balatian. Dihog maigsuon sa panalangin sa kinabuhi. Dihog maigsuon sa espirituhanong gahom. Praise the Lord. Mao ni ang dihog maigsuon nga gikinahanglan nato sa kinabuhi maigsuon. Doon na kanunay balatian sa lawas nato. Doon ay sakit nga matagkaroon og unya muhasol sa atong lawas. Hallelujah. Say maigsuon mahurot lang dahon natong haplas. Butang sa ato maigsuon ulo asa dapita. Hurot na lang maigsuon tong kwarta pinalit og tambal. Pero dili maigsuon mo labaw ang bisan unsa maigsuon nga gikinahanglan nato sa atong balatian labaw kaysa dihog sa Dios sa atong makinabuhi. Amen. Dunay dihog sa Dios maigsuon alang sa kayuhan. Dunay dihog sa Dios alang maigsuon sa atong panalangin. Usahay magsigit ta maigsuog kayod nga murag kayod karabaw man na maigsuon. Wa nay panahon sa pahulay. Pero mao gihapon naglisod gihapon ta. Mao lang gihapon ang atong kahimtang. Inangano wa magdepende maigsuon sa atong kakugi. Wa magdepende maigsuon kung unsa kita ka maayong laki. Apan maigsuon kining atong paningkamot sa kinabuhi. Nagdepende usab sa dihog sa Dios. Amen. Amen ba maigsuon? Ang panalangin sa Dios o dato huway pakapin kagulanan. Ang kadato sa Dios huway pakapin kagulanan. Praise God. But sa Dios maigsuon nga kita panalanginan, pero ang panalangin sa Dios maigsuon musubay diha sa iyang dihog. Praise the Lord. Sagdi ng uban nga dato maigsuon sa pagpanikas. Dunay panahon maigsuon sa pagpanudya kanila. Dunay panahon maigsuon nga sila magmahay o magbasol sa ilang mga buhat. Pero kita maigsuon nag-agad ta sa atong kadagaya diha gayud sa dihog sa Dios maigsuon, sa panalangin sa Dios sa atong kinabuhi. And then lastly maigsuon, anointing goes with the Holy Spirit. Acts chapter 1 verse 7, it said to them, "It is not for you to become acquainted with and know what time brings the things and event of time and their definite periods, or fixed years and seasons, which the Father has appointed by his own choice and authority and personal power." Verse 8, listen, Acts chapter 1 verse 8, "But you shall receive power." Inan yung power makes on. Power, that's anointing. You will receive anointing. You will receive power. You will receive ability. You will receive efficiency. You will receive might. Hallelujah. When the Holy Ghost, when the Holy Spirit, when the anointing of God comes upon you, upon you. Hallelujah. Na nagani ng dihog sa Espiritu Santo sa inyo maigsuon, na nagani ng Holy Spirit sa sud ninyo maigsuon, then and then, doon na gahom nimo. Doon na abilidad nimo maigsuon. Doon na imong kusog. Doon na imong efficiency maigsuon. Hallelujah. In life and in ministry sa atong kinabuhi. And then, ingon ang Bible, "You shall be my witnesses." Kung sa daw ang purpose sa dihog, to be Christ witness. Aron kita mahimong magsaksi ni Jesus in Jerusalem, in Judea,
in Samaria, and into the uttermost part of the earth. Karong gabi, maigsoon, ang atong kinabuhi, nagdepende ni. Kung ihumol ni murag, ang atong kinabuhi, murag ni maigsoon og espongha. Espongha. Nga kung imong ihumol sa tubig ang espongha maigsoon, in-squeeze nimo sa espongha, ang muawas maigsoon, tubig. Kung imong isok siya maigsoon sa Coca-Cola, kung imong maigsoon nga i-squeeze, ang mugawas maigsoon tubig, Coca-Cola. Karong gabi maigsoon ingon sa Biblia, be filled with the Holy Ghost. Amen. Be filled with the anointing of God. Magpapuno kamo sa Espiritu Santo. Magpapuno kamo, maghumol kamo sa Espiritu sa Dios. Hallelujah. Aron diin gani ang Espiritu sa Dios, nausab ang kagawasan sa Dios. Where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Amen. Where the anointing of the Lord is, there is liberty. Kung naaga ni dihog sa Dios maigsoon, dunay kagawasan. Wa nay bilangguan maigsoon. Maabli ang tanang bilangguan pinaagi sa dihog sa Dios. Karong gabi daghang mga bilangguan maigsoon. Usahay masinati nato sa kinabuhi. Maglisod na pag-abli. Maglisod ka pag-angkol o kagawasan ni ini nga bilangguan. Pero usa lang maigsoon ang bugto sulti nako kanato maigsoon. Pagpapuno sa dihog sa Dios. Og ang tanang bilangguan maabli alang kanimo. Atong palakpakan ang Dios. Taga nato sa dakong pasidungog. Amen. Praise God.